Nagpadayon gihapon ng search and rescue operation sa Philippine Coast Guard alang sa 5 ka pasahero sa Naunlod nga motorbanka sa Saranggani, Davao Occidental niadtong alas 5:50 sa hapon adlaw'ng Huwebes, May 28, 2026. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Lieutenant Commander Regino Libres, ang Station Commander sa Coast Guard Station Davao Occidental, iyang gibutyag nga nagtinabangay na sa operasyon ang PCG, Philippine Navy ug Philippine Air Force din gigamit sa pagpangita ang BRP Panglao ug BRP Malamawi sa Coast Guard, BRP Artemio Ricarte sa Navy, unom ka motorboat gikan sa mga substation ug usa ka Black Hawk helicopter nga naglangkob sa search area gikan sa Davao Gulf hangtod sa Saranggani Island. Mga personahe sa MDRRMO ug duha ka miyembro sa Philippine Maritime Group nga gipakatag sa Saranggani Island aron matabang sa search efforts ilabi na sa municipal water sa Don Marcelino ug Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Base sa ilang investigasyon, ang naunlod nga motorbangka adunay kauban nga grupo nga nakasakay sab sa lain nga motorbangka gikan sa Barrio Bukid sa Jose Abad Santos padulong sa Patoco Island sa Saranggani, Davao Occidental. Ug sa dihang nagkaproblema na ang naunlod nga motorbangka, nangayo dayon og tabang ang ilang kaubanan pasado alas 6 sa gabi nga duol na sab sa Coast Guard Patoco. Gani matud pa sa report nga posibleng nakainom ang mga sakay niini. Sa karon wala pay nakitaan nga debris gikan sa motorbangka ug usa sa mga hagit sa ilang operasyon ang dagko nga balod. Apan luyo niini nagpabilin silang positibo nga makita og maluwas ang 5 ka missing nga sakay. Nagpahimang no sab si Libres ngadto sa mga mananagat ug operator sa motorboat nga siguruhon ang kahimtang sa ilang sakyanan ug sa ilang lawas. Dikayan ang sobra nga karga ug kanunay nga susihon ang travel advisories ug weather forecast sa dili pa mulawig sa kadagatan.